Unsa man ang epekto sa matinabangon o malipayon nga mga pulong ngadto sa kasing-kasing? Unsa may epekto niini? Unsa man ang epekto sa mga matinabangon o malipayon nga mga pulong ngadto sa kasing-kasing sa usa ka tawo? Kinsa dunay heart problem diri? Gusto niyo maayo niya ang tubag mga igsoon. Proverbs chapter 12 verse 25. Proverbs 12:25 unsay gisulti? Ang kaguol nga anaa sa kasing-kasing sa usa ka tawo maoy makapatikuko kaniya. Apan ang usa ka maayong pulong makapahimo niini nga malipayon. Sa gisulti, ang kaguol nga ana sa kasing-kasing sa tao maoy makapatikuko kaniya. Tikuko diyo day ka no? Oh, tikuko ka nang orag sangkuan ng balatian. Pero kung sa gisulti sa kasulatan, ang usa ka maayong pulong makapahimo niini nga malipayon. So mga Kristohanon, nasa gahom sa atong dila ang paghimo o kalipay, paghimo o kagulanan. Kinahanglan, kung makakita ta, nga kinahanglan doon ay dasigunon, ang kalipay nga mga pulong, gikan sa tuwa, maoy atong i-share sa ilaha. Alang ninyong tanang magulanon, magmalipayon kamo kay doon ay panalangin nga nagahulat sa inyo. Ha? Unsa man ang mga temporal nga panalangin nga ginapuno sa Dios ngadto sa kasing-kasing nga dunay kalipay. Tanaw ninyo igsoon, ang kasing-kasing dunay kalipay, adunay mga temporal panalangin, mga material nga panalangin nga dawaton gikan sa Dios. Unsa man ang mga material, temporal nga panalangin nga ipuno sa Dios sa kasing-kasing nga malipayon. Tanaw nato ang kasulatan nagsulti dinhi sa Acts chapter 14 verse 17. Ngani wala niya itugot nga dili kapanghimatud-an ang iyang kaugalingon. Sanglit gibuhat man niya ang maayo o gihatagan niya kamug ulan gikan sa langit ug kapanahunan nga makapabunga ug ang inyong mga kasing-kasing nabuhong sa pagkaon o sa kalipay. Ganina tong Proverbs 12:25 kung sa epekto sa kamalipayon, matinabangong mga pulong ngadto sa kasing-kasing, ang usa ka malipayong pulong nagapahalipay sa kasing-kasing. Karon, unsa man ang mga temporal material nga panalangin nga ipuno sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga malipayon, mga kaigsunan nag-ingon dinhi siya mohatag kanato og ulan gikan sa langit og kapanahunan nga makapabunga ug ang inyong mga kasing-kasing nabuhong sa pagkaon ug kalipay. Ulan gikan sa langit sa iyang kapanahunan, tapos pagkaon ug kalipay. Mabuhong daw ang imong kasing-kasing sa pagkaon ug kalipay. Unsa sa Bisaya ang nabuhong? Tagbaw na satisfied yun. Nabuhong sa kalipay, nabuhong sa pagkaon ug sa kalipay. Okay. Mao na iso ng saad sa Ginoo. Mao nang ayaw gyud padaog sa imong kagul-anan. Pagmalipayon kanunay. Panahon sa imong mga angayan kaguol, niyawa may naghimo ana, ayaw gyud kaguol. Paglipay sa kanunay. Praise God. Ihatag sa Dios para sa Job. Ang Dios may nikuha, ang Dios may nihatag, ang Dios usab mao'y mukuha.